Mga igsuon, maayong gabi kanatong tanan. May Karong gabi gabi una. Karong gabi una ang grupo sa Kalipay nga nanuka dinhi sa San Lorenzo Village, GKK, Dakbayan sa Davao. Uban nila ni Jerry Abril, Teresa Macarayo, Alma Belia Lisondra, Pamilyang Baldosa, ingon man ang magtiayon nga Bermudez. Magdapit kaninyo sa pagduyog kanamo sa pagampo sa mga misteryo sa Kalipay nining Santos nga Rosario. Ato kining sugdan pinaagi sa pag-awit. Daigunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit. Ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing hingpit. Daigunta ang Ginoo uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isayaw o bulahang adlaw. Tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tugtugan na ang gitara, ipalanog na ang trompeta. Salamat Ginoo sa imong kayo. Mga igsuon, kining pagampo sa misteryo sa Kalipay sa Santos nga Rosario, ato kining himuon agig pagdaig ug pagpasalamat sa Dios tungod sa paghatag niya kanato sa iyang kinabuhi nga mao'y pundasyon sa atong panagkahiusa ingon nga Kristohanong katilingban. Ug ingon man tinubdan sa tanang ania kanato samtang ginailaw sab nato ang atong mga kakulangan uban sa paghangyo sa iyang gahom ug kaluoy. Nining atong hiniusang pag-ampo, iapil nato ang padayong pagpakigbatok nato nining pandemya sa COVID-19. Ilabi na ang anaa sa natad sa medisina. Silang mga doktor, mga nurses, mga technician sa mga laboratorio, mga medical aides, mga nagtrabaho sa mga medical facilities, uban sa mga scientists nga hangtod karon padayong naningkamot sa pagdiskubre og bakuna o tambal aron mabuntog kining maong pandemya. Ato siya biampo ang mga lideres sa mga nasod nga first developed countries, labi ng Amerika o Europa nga unta bahinan po nila ang mga pobre nga nasod sa bakuna nga ilang mapalit gikan sa mga dagkong mga medical pharmaceutical companies. Ilaki po sab nato ang pagampo ang mga namunuan sa mga nasod. Ilabi na gayud ang atong mga opisyalis sa kagamhanan, ang atong pangulo sa nasod ug ang iyang kabinete, ang kongreso, mga lokal nga kagamhanan, ilabi na kanang anaa sa barangay, atong mga kapulisan ug military ug mga nagahimo sa contact tracing. Yan po sab nato ang atong dakbayan sa Davao nga anaa sa kahimtang sa GCQ nga unta ang atong mga katawhan magmasinugtanon ug magmatinumanon sa mga protocol aron nga dili na modaghan ang mga matakda niining maong sakit. Iyan po sab nato ang tanang nataptan niining COVID-19, ilabi na kadtong nangamatay ug ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Idugang nato dinhi ang atong mga igsoong nagmasakiton, sila si Alma Belia Lisondra, kauban si Edwin Pacifico, si Marla Bermudez, si Lando og Cecil Cortez, si Rosalia Enriquez, ang atong Arsobispo, Most Reverend Romulo Valles, ang atong kanhing obispo, si Most Reverend Fernando Capalla, ug ang tanan nga nagmasakiton nga wala nato kahinganli nga naa sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay o sa mga balay tambalanan.
Ato usab iyan po ang mga nagsaulog sa ilang adlaw na tawhan karong simanahuna. Ilabi na ang atong kauban dinhi sa atong grupo, si Sister Alma Villalisondra nga magsaulog sa iyang adlaw na tawhan ugma. Ug ato sa biampo ang atong mga kaigsuonan sa Piña Plata ug sa Mintal nga magsaulog usab sa ilang parokyal fiesta ugmang adlaw. Ug busa tungod niini magsugod kita sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Bakit pa yan ang message? Tanan, nagatuo ako sa Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Hesukristo, ang iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawo gikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay o ginubong. Miadto siya sa mga nangamatay. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tubo sa Dios. Ang Amahan ang makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, iratag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa mga nasalakan namo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Pinunuan luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, yapo ko kaming makasasala, karon sa oras sa kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, yapo mo kaming makasasala, karon sa oras sa kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, yapo mo kaming makasasala, karon sa oras sa kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga kaligan, walay katapusan. Amen. Karon isip usa ka katilingban ato nang sugdan pagpangadji ang santos nga rosaryo, ilabi na ang mga misteryo sa kalipay. Ug ang unang misteryo sa kalipay mao ang pagpahibalo ni Anghel Gabriel ngadto kang Maria nga siya magmabdos o manganak og lalaki. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa mga nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O O Jesus ko, Jesus ko, pasayloa pasayloa kami sa among mga sa among sala. sala. Luwasa Luwasa kami sa kalayo sa tayo sa impyerno. impyerno. Dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit ug ilabi na gayud ngadto sa nanghanglan sa imong Dios nong kaluoy. Ang ikaduhang misteryo sa kalipay. Ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel nga iyang igagaw. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug ayaw itugot nga mahulog kami sa mga panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon og sa gihapon, ug sa mga katuigan nga way katapusan. Amen. O Jesus, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang mga kalag sa langit, sa langit. Ug labi na o labi na gayod katong nanginahanglan sa imong Diyos nun nga kaluoy. Ang ikatulo nga misteryo sa kalipay mao ang pagpakatao ni Jesus ingon nga anak sa Dios. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunua luwasa kami sa dautan. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Hesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ug ilabi na gayod kadtong nanginahanglan na imong Dios nun nga kaluoy. Ang taupan na misteryo sa kalipay ang pagpapalad sa Batang Jesus dito sa templo. Amahan namo naa ka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian,
Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ang maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa mga nakasala kanamo gayaw itukod kami nga panulay inumaluwas sa kami amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mababaeng tanan. Ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan. Bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug Espiritu Santo. Maingon sa sinang sa gihapon ug sa pagkakatuligan nga tanan. Amen.
Ginoo, kaluy-an mo kami. Kaluyan mo kami. Ginoo, kaluy-an mo kami. Kaluyan. Hallelujah. Ginoo, kaluy-an mo kami. Kaluyan. Hallelujah. Kristo, bungga kami. Kaluyan. Kristo, patalipugi kami. Kaluyan mo kami. Diyos, amahan na ng Ginoo. Kaluyan mo kami. Diyos, anak. Kaluyan mo kami. Malulubos sa kalibutan. Kaluyan mo kami. Diyos, Espiritu Santo. Kaluyan mo kami. Santa Trinidad, Diyos na usa. Kaluyan mo kami. Santa Maria, Ikampo mo kami. Santa nga inahan sa Diyos. Ikampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay. Ikampo mo kami. Inahan na sa Kristo. Ikampo mo kami. Inahan sa Santa Iglesia. Ikampo mo kami. Inahan sa grasyang Diyos no. Ikampo mo kami. Inahan nga ulay o putli uyamot. Ikampo mo kami. Inahan nga bukos o lunsay. Ikampo mo kami. Inahan nga walay buling sa sala. Ikampo mo kami. Inahan nga hinigong baon. Ikampo mo kami. Inahan nga katingalahan. Ikampo mo kami. Inahan sa maayong tambag. Ikampo mo. Inahan sa magbubuhat. Inahan sa manunubos. Ikampo mo kami. Kulay nga mapaunguron kuyamot. Ikampo mo kami. Kulay nga talahuron. Ikampo mo kami. Kulay nga maluluyon o matinuuhon. Ikampo mo kami. Salamin sa katarungan. Ikampo mo kami. Higuranan sa kinaadman. Ikampo mo kami. Tungdan sa among kalipay. Ikampo mo kami. Kalis nga Ikampo mo kami. Espirituhanon. Ikampo mo kami. Kalis nga dungganan. Ikampo mo kami. Kalis nga bandog sa debosyon. Ikampo mo kami. Rosa nga diling matupid. Ikampo mo kami. Tore ni David. Ikampo mo kami. Tore nga Ikampo mo gani. kami. Ikampo mo kami. Balay nga bulawan. Ikampo mo kami. Arta sa aliansa o kasabutan. Ikampo mo kami. Ikampo mo kami. Bangaan sa langit. Ikampo mo kami. Ikampo mo kami. Doon sa kabuntagon. Ikampo mo kami. Doon sa pagsangyaw sa maayong balita. Ikampo mo kami. Kaayuhan sa mga masakitoy. Ikampo mo kami. Dalangpan sa mga makasasala. Ikampo mo kami. Maglilipay sa mga nag-uul. Ikampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos. Ikampo mo kami. Rayna sa mga angheles. Ikampo mo kami. Rayna sa mga patriarkas. Ikampo mo kami. Rayna sa mga propeta. Ikampo mo kami. Rayna sa mga apostoles. Ikampo mo kami. Rayna sa mga martires. Ikampo mo kami. Rayna sa mga confesores. Ikampo mo kami. Rayna sa mga ulay. Ikampo mo kami. Rayna sa mga santos na tanan. Ikampo mo kami. Rayna nga gipanangkon sa nga walay buling sa salang panulundon. Ikampo mo kami. Rayna nga gibayaw ngadto sa langit. Ikampo mo kami. Rayna sa santos na yamot na rosaryo. Ikampo mo kami. Rayna sa pamilya. Ikampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Ikampo mo kami. Pero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sanda sa kalibutan. Luwasa kami. Pero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Patalinghugi Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami. Igampo mo kami, santos kainahan sa Dios, aron mahimo kaming takos sa mga saad. Magampo kita,
O Diyos, kansang buktong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, naangko namo ang kaluwasan. Itugot mga muyo kami, nga sa pagpamalandong namo sa mga misteryo, sa Santos nga Rosaryo, sa ulay nga Birhen Maria, mapuy-an ug maangko namo ang mga saad niini, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Anghel, tabangi kami sa among pangutan, padalipdi kami batok sa mga panlimbong wa. Sanon kami gahangyo kanimo, sipi sa mga kasundaluhan sa langit, nga imong ang gahom sa Dios, impierno si Satanas, uban siyang daotang mga espiritu naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Orasyo Imperata. Diyos sa among amahan, nagadangkop kami kanimo sa among panginahanglan, aron mangayo kanimo sa panalipod, batok sa coronavirus disease, nga mikalas na o kinabuhi, ug nakaangin sa kadaghanan. Nangamuyo kami ngadto sa mga tao ng tahasan, pagtuon sa matang niini maong kagaw ug sakit, ug aron mahunong ang kapaspas sa pagkuyanap. Biyahe ang mga kapuna sa mga patid sa pagpanakpal, na kinautang maatuman ang mga masagdot, uban sa kanas, pagkamagpoy, ug sa mga ahensya, sa kinahanglan, makakitag pamahagi ug solusyon na katag ginpang. Among giampo siyang mga natangtad na mahibalikon sa dayon ang ilang mga maayong paggawa. Among giampo ang tanang nangamatay tungkod niini mao. Ihatag kanamo ang grasya na himon ang maayong alam sa tanan, pagtabang pinaagi sa among Kristo Kristo, imong anak, na nagapuyo, nakahari, pandaliko, kaya sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos, Amen. Maria, magpapang Kristiyano, Iangko mo kami. San Roque, Iangko mo kami. San Rafael Arcangel, Iangko mo kami. San Lorenzo, Iangko mo kami. San Pedro Capitol, Iangko mo kami. Jesus, Maria ug Jose, Kaninyo ihalat ko ang akong lawas o kalag. Jesus, Maria ug Jose, Tabangi ako sa katapusang gudlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria ug Jose, kaninyo Uban kaninyo ang akong kalag, upahulay ka malinaw. Jesus, Maria ug Jose, tabangi ako sa katapusang gudlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria ug Jose, Tabang, tabangi ako. Tabangi ako sa katapusang gudlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria ug Jose, Tabangi ako sa kapusang gudlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria Uban Uban kaninyo Uban kaninyo ang akong kalag, pahulay malinaw. malinaw. Jesus, Maria ug Jose, Uban kaninyo ang akong kalag, upahalay ka malinaw. Jesus, Maria ug Jose, Uban kaninyo ang akong ang akong kalag, pahulay. Ginoong Diyos, atagi og malinaw pahulay ang ikapoy namong kaluwasan. Hinaot unta na sa imong panabang
kami mabago kanunay ug magbalikon diha sa among pagpangalagad kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Hinaoton ta nga panalanginan kita sa gamanan Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, ug hatagan sa mapahulayong gabi ug malinawong kamatayon. Amen. Amen. Sa dili pa nato awiton ang katapusang awit mga igsoon, butang namong ipahibalo dinhi sa atuang katilingban sa San Lorenzo Village, GKK, ang usa ka maayong balita. Maayong balita tungod kay karong pitsa 16 sa Disyembre sa pagsugod nato sa atong nobena sa pagpangandam alang sa Pasko sa pagpakatao sa atong nobena de Gallo, atong sa ulugon ang Santos Kamisa sa alas 4:30 sa kaadlawon. Salamat sa Dios kay nagtugot ang atong Parish Administrator nga magsaulog kita sa Misa de Gallo alas 4:30 sa kaadlawon sugod sa pitsa 16 niining bulan sa Disyembre. So, mao na ang good news. Ginaot nga alas 4:30 man ta magsugod ug alas 4 malip ang korpyo, tingali mga 3:30 hinay-hinay na tagbangon ug karon pagka alas 4 makaadto na kita sa atong kapilya kay napay mga protocol nga atong sundon alang sa atuang sa dili pa magsugod ng atong misa. Kaya salamat, may gabi kaninyong tanan ug karon atong kataon ang katapusang awit. O Maria, Reina sa Pilipinas, manalangin kami sa mga kataldakma. Apat ang bigat sa pag-iwas, si Kristo kahanggang ang ating kalabasan. Kung pag-ikaw pag-ibig ang mga pag-aaral, nakikan tayo sa kasikasitan. Ipangangkan niyo ang Panginoon upang pagkakalip. Iwasan kami sa dayong kasubok. Kung Maria, Reina sa Pilipinas, manalangin kami sa mga kataldakma. Hanggang kami nagpusahan duduwas, si Kristo kanyang buko upang aming nagkawasan. Daghang salamat Virgen Maria ang Immaculada Concepcion. Imana nato ang atong kapistahan sa Immaculada Concepcion, mao ang usa sa mga dagkong pista sa simbahan sa Pilipinas kay ang si Virgen Maria mao man ang atong patrones sa nasod sa Pilipinas. So manimba ta ugma kung naay higayon kung adto kita sa atong mga simbahan aron pag-apil sa misa o wadto kita ila ni Alma kay birthday niya ugma.